Batod pa sa pulong sa Diyos sa Mateo 17, versikulo 20. Kung naduna ka mo'y pagtuo bisan gamay sa masalgiso sa mustasa, makasulti ka mo ni ining bukida. Balhin ngadto o kini mo balhin. Walay butanga dili mahimo alang kaninyo. Kini nga bersikulo na himong tinuod sa kinabuhi sa magtiayong Dionisio ug Ritzel. Bisan pa sa kahabog sa ilang mga pangandoy o sa gabukid nga mga hagit nga ilang giatubang, wala gayud sila mawat-iyo paglaong. Ang danasan o sa kabarangay nga nahimutang sa bukirang bahin sa lungsod sa Danao. Layo sa syudad og lisod-sudlon. Apan alang ni Dionisio ug Ritzel, kini nga bukid dili lang lugar kundi ilang kinabuhi. Ang haring adlaw dili magpaabot ni bisan kinsa sa iyang pagsubang. Pusa alas 4 pa lang sa kadlawon, nagtikaw-tikaw na si Ritzel ug Dionisio. Sugbo, Pilipinas, mayong buntag. Bagong adlaw, bagong edisyon sa tungtulmanon sa sayong kabuntagon. Kini ang Bangon Balita. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Bangon na mga higala. Ako ang inyong anchorman ng atong tulumanon, Fen. Oras sa Pilipinas, alas 4:02 na sa sayong kabuntagon. Sa gawa sa ilang tugaran, si Dionisio nag-andam na sa iyang kusog. Ang ilang balay nahimutang sa ubos nga bahin sa bukid. Kubo lamang ang hinimo sa nipa o kawayan. Mutungas pa sila sa bukid og pila ka kilometro, makaani lang og mga lagot mo, aron masakto sa matag tiyan nga nagkutoy og nagpaabot. Daghan sila nga magbahin sa ani sa yuta. Maunang kung unsang ilang mapalgan sa uma, bisan og salin-salindra, maura usab ang ilang dadon. Tigom sa mga lagot mo, si Ritzel mo naog daw sab aron maghikay sa iyang mga anak. Samtang si Dionisio, magpabilin aron padayon nga timanon ang yuta. Para sa mga bata nga nagpaabot sa ilang inahan, bulahan na kung makakaon sila kausa sa usa ka adlaw. Ako nang agasay, bisan og nilaga nga kamote lang ang isulod sa tiyan. Day, dong, alin na mo, manaon na tanin nyo. Ako ning dako ha. Batag usap og tulon, Ikaw, ilang ma. gitagamta. Nala mo kaon nung busog pa mansad ko eh. Kaya ang sunod nga kaon, ugma na pudpuhon. Ang maong yuta nga ilang gitikan, gipanag-iyas sa pamilya Turano og nagbahin sila ni ini. Para sa kadaghanan nga mag-uuma, swerte na kung aduna kay kabaw nga mutabang sa pagtikat sa yuta. Apan wala pa gyud tapti og buenas si Dionisio ug Ritzel. Tiilar gyud ang ilang gamit sa pagtikan, ug marik ra ang ilang gamit sa pagbungkil sa yuta. Sa matag lublob ug bungkal, ilang ginuuna ang kaugmaon sa ilang pamilya. Bisan wala pa sila'y kasiguruhan kung makapahimulos ba sila sa ilang gihaguan. Ingon pa sa panultihon, kung aduna kay itanong, aduna kay anihon. Apan ang saon man kung ang yuta dili imo.
Hangtod nga misunod ang Department of Agrarian Reform sa ilang barangay. Apil sa mga benepisyaryo si Junicio ug Richel. Usa ka bahandi ang kiapod-apod sa DAR ngadto sa mga magkuuma sa danasan. Nakuptan sa magtiayon ang usa ka papel nga magpabag-o sa ilang kinabuhi. Ayo! Ayun sa may ato, sir. Halo, may buntag. So na ako karon diri sa inyo ha. Ako ang taga Department of Agrarian Reform diri sa Region 7. Di ako diri para maghatag sa inyong titulo. Kay kamo nga magtiayon, specifically nahimo mong benepisyaryo sa Department of Agrarian Reform. Mo na inyong titulo sa yuta, nagtimaan nga ang inyong gitigad nga yuta, inyuhan na gyud. Ha? Daghang salamat, sir. Salamat kayo, sir. Congratulations ha, ma'am. Sir, congratulations. Congratulations ha. Ang yutang ilang giaguan sulod sa pila ka tuig, kaluoy sa Dios na ilahan na. Dili ilang titulo sa yuta ang gibahin-bahin sa DAR. Nagpahigayon usab sila og mga trainings ug seminars alang sa mga mag-uuma. Tungod ni ini, hini-hinay usab gami usbaw ang ilang kahimtang. Sa una, lugaw ra taon ang ilang makaon. Karon, makakaon na sila og karne, dili lang kada pista kundi bisan sa adlaw-adlaw pa. Makapalit na sila og pagkaon nga ilang gusto, dili lang makaya. Sa una, tiil ra ang ilang gisaligan. Karon, na sila kaugalingon nga sakyanan. Dili na sila sa ubos sa bukid nagpuyo. Ana-ana sila sa ibabaw. Dito sa ilang kaugalingong yuta, sa ilang kaugalingong balay. Ang ilang balay nga kaniadto yano ra, karon sementado na, mas dako ug mas lig-on. Wala mahimo sayon ang ilang kinabuhi, apan ang liso nga ilang gitanong, pagtuo, paglaom ug pagpaningkamot, miturok ug may pamunga. Kini ang bunga sa reforma sa yuta. Kini ang bunga sa tiil nga walay kapoy sa pagtikad.